Guys, daghan pang kuan mga mananggutay nga dugay na nananggot pero wa pa kahibaw kung unsay tambal sa anang buwakaw. Ana bang ang imong suka nga lapot bitaw nga magbuwa sa way sud bisag gamay na isuod man gani pero lapot-lapot. Kining sidyang suka parihan ani padong na ni sidya. Anang murag lapot na ba tanawa. Murag lapot padong na siya lapot kay tungod na sa adlaw nga mabigla siya sa adlaw ba nya tamis pa siya kasagaran po di nga na nga mabuwakaw ang sanggutan nimo mao na siya gitawag og kanang tabanawon kanang ladang-ladang siya kini ladang-ladang ni siya nga mura na sila damlog kay tungod kay mao ni buwakaw ang tambal na ni nga suka imurang hugasan ang imong sahod pang sahod nimo sa pusaw imong hugasan og tubig unja paughon pag uga na siya pwede na butangan nimo og tungog kung magtuba ka kung suka diretso na sanggab kung magtuba na ka magbutang ka og tungog butangan nimo og tungog unja mokuha ka ngadto sa inyong bahay sa imong ipunduhan sa imong mga tuba ang tuba nga moabot na og 3 kadlaw 2 kadlaw kana siya pwede na siya mo ihalo nimo sa usa ka sahod pwede usa ra ka ingani mga usa ka baso sa tunga ra pwede na siya imo ihalo para ang buwakaw mundang siya kay tungod man na sa katamis sa imong ang suka ug kahinlo sa imong kuan sanggab mao imong ihalo nagkaugma 100% di na siya magbuwa-buwa og ang suka pod kung suka man gani ang imong sahod sahuran nimo og kanang sanggab sa suka puman haluan nimo og katong medyo bahaw na nga suka bisag di aslom basta bahaw na siya mao ra to guys thank you.